adlaw mga kaigsunan, December 23 year 2024. Master sa orasyon, Brad Edel, Arin Lerosa. Ang pangunta, Brad Edel. Ito rin si Rosalito Abastaso, brigidor ni sa mga orasyon mo na yun, birada. Sa ito sa Ronda, Cebu, aktual, yadto naman ni Monsignor CJ, Latin Master, si Rosaler Bukog, Law, Doctor of Laws. Nga, kini siya nga iyang usa sa mananambal dito, nga 74 years old na. Pero ang iyang amahan nga, may laki, namatay na. Nga, ang matod ba niya, di siya kahimo siyang amahan nga nganlak inting, kay na ito'y pinutos nga porma cross nga nga, bisag pare gani, ni Adto nitong Higayuna, pare sa Ronda Cebu, si Pader, matay na taong pareha, Pader Jerry Dili Victoria. Huwag yung kaabre kay ni Silawan sa mong pinutos. Niya katong mong iyang amahan, hinampuon niya, mawagtang lakalit, ngusap niya, dagkong kahoy nga, dili madupak tao, pito ka tao mo, dupag yung tidakwa, gi anara, tumba. Sa iyang tuyon. Niya, na mga kiss nga bear, pito kubok, matupa sa atong amigong Rosel Genesis Bukog, sa kabangman, nga gi istingan gyud siyang amigo siyang apuhan nga ipakita ang imong abilidad. Di mo gyud nadugay ni ipakita ang abilidad. Mga pito ka kis gidugmok inagi siyang abilidad. Musa may kasulti Brad Edel, iya ba nis Ginoo ang mong mananambal nga nasa Ronda o iya siyawa? Unas tanan, ang pagpanambal, duha, kasi ang usa, iya siyawa, gahong yapon, pabilib ng yawa ka. Kanya usa ka panambal, sa Ginoo gina, kana dire og ayaw ni Jesus, gingnan nga mahan, nga uli na kay ayaw na imong anak. Ningon tong sa atong ebanghelyo, ningon na pag-abot niya dito. So, rasa rin na, o na ni, maayaw na. Sa alauna, panahuwasa na siya nila at sulusuloy na. Tinuod ng sultis ni Jesus na naayaw na kining akong anak. O siya iyang isultian ng iyang pamilya na mutuotan ni Jesus, siya mahuman ang manuluwat ang Ginoo. Kusas lang tanan, bituo ang iyang pamilya. Itong panambala, moto sa Dios kang Jesus. Tunay panambal nga sayawa. Kang panambal sayawa, makaayaw yung po mga maskiton. Na yung mga orasyon sa siyawa. Kusa, dili lang kay ang panambal usara, dili, nasa sayawa, nasa sa Diyos. Kay kung naka sa Diyos, ihatag man niya ang iyang espiritu, tagaan bagang espiritu. Kita doon na tayo espiritu. Pero kung ipadala ka, tagaan ka niya ang espiritu. Kaya karon manambal ka, maayaw mong maskiton, unang sa Diyos ka na manambala. Pero sa katunggang kisa naman taga makaraan ng ilang Taga-Ronda. makaraan ka ng ilang mga orasyon, di pareha sa orasyon ni Ginoong Jesucristo. Na di orasyon ni Ginoong Jesucristo. Daghan. Matod ba sa kapare si Pader Urli, matod ba na Regis Solodar sa ka-Minister Catholic Pilipinas nga tinunan ako sa ito sa habagatan nga dapit. Ingon siya ka na ko gabi nga, ang pare, ni dako ang iyang itlog, nagpatambal siya sa albularyo. Nambal ba? So,
ang albular gihikap swari ang ulo sa di pa mo tambal milham na yung yes Ginoo kay di mo muriya ang gigamit nga pagampo kanang basahon sa Romano Katoliko sa to pa yes Ginoo kay naayo mo sa siya Brother Dale sakto to yung mangingon nga naiyas Ginoo nga nambal naiyas yawa Oh. dili na lampurnason nga iyas yawa yun Dili. Sa Ginoo siya. Bita, nindot sa imo na, Brother Dale. Kung sa imong greetings on sa Christmas, greetings imo karong 2024, December 25, umabot. Akong greeting. Oh, Christmas greetings, oh. Mga tao sa Kristo. Sa may tuyuan na sa Ginoo. Magpasalamat. Live ni, Dela, tibok kalimutan na live ni. Oo. Dili ni record yun. Live. Magpasalamat ako na karong 25 Pasko man na Oo. itawag pagkatawas to Ginoo. Salamat ko ako nga to Ginoo. Wa na siya mubalik kundi ang iyarang pagkatao. Birthday niya mura yang imuhon. Pananggit mo niya ang iyang kagalingon mo yang ipakita ro siyang birthday awan maahok ba na tantanan o balik siya aron paghukom sa nga buhi sa mga minatay niya kitang buhi nga hukman magauna kita atong nga matay na nga buhi po sa Ginoo pagsaka sa hayat kung malangit kita kung di kita malangit unang adto ka sa kastigo nga way katapusan hangtod sa kahangturan. Kadaghan ka brad na kastigoon karong mga panahon na. Oh. Labi na mga kandidato, mga politiko. Anak. Kanang politiko na pulting nga ngawkaw sa kwarta. Magkurakot na dago. O, kurakot ako. Gandi karon ng mga congressman, tagaan sa presidente dagkong kwarta, Portilipaya, lain pa ilang ikawat. Oh. Oh, Mudapig yun. oh, usap di ay. Paling-paling na politics rin dahil eh. Ha? Paling-paling ng politiko na eh. Puli-puli ba? Kumbahan ni Rupil Banyog ng congressman. Anay, nagwilo, puting mahala. O, isultin na ni Attorney. Tornay Rupil Banyog. Yan. Katong mga congressman nga nakaptaog lang tungod kay nadungog tungod silang amahan nga may tao mayasat dili tikasan wala daog sa siyang anak pero ni intra mamatuban ni So, uyon, di ka, duwa siyawa ang politics. Para nako, Brother Dale, duwa siyawa ang politiko. unang di man doon siya mga pangaw-kaw mo ng mga korta sa yun ang anak Ita, matulpat kong migo patay na siya kang kubal sa bawon dos butuan ningon siya kitang tanan Pilipino pisunanta pwede tun sa korta pero usawa man gikaw-kaw mas mga ikasandag ko usa ka itong mga kaway o korta adto to sa silot nga way katapusan Dale, shout out ni sa Save de San Fernando. Oh. ha? Shout out mo Save de San Fernando. Legend ko ka. Oo. Sige. O ngadto sa presidente si Pradilla Oh. musta ko niya o siya mga kauban mga patanon kinanglan ayon yung magbasa ang Biblia Oh. aron makahibaw mo sa kaluwasan Julius Jerome. Julius Jerome Sila ko. o Sira. Sira. Nya di lang pangutana nga. Kaya napunggoy programa niya la sa isa diway travel bata. Nya kining ayaw pa kanang usahan pag tagag sokwa kan giskot mo naman namba sa ronda Cebu tong December 19.
actual na siya mga lana ko para sa tagas wakwak ipinsa. Ya kan di makita siya nga amahan na di murak nakanungog ni muso na kay pinulungan po na nga nahihigayon nga ipangita siya asa si Brad Inting. Pero hinagbuan na niya. Pero lahi ng naong. Nya, ang na. So, kita mga ginagbuan mo ito. So, lahi mo ito, di mo ito mao. Magbabae usahay, maglaana. Basta ngingig abilidad, Brad Idil, master sa orasyon. Sa may kasultin mo na nakaibang ana na ana. Ako sa ito, giingon nga doon ay orasyon siya. Oh. Yan, gihimo. Mutuman mo yun. Mutuman man. Oh, ito. Oo. Eh, kanang orasyon, o ngilngig mo na, Brad. Ade? O ngilngig na. Daghan ang tulumanon na ade? Kanang giingon nga, ang gipadala sa Diyos, nagsulti sa pulong sa Diyos. O kaniya, muhatag ang Diyos yung Espiritu, nga way sukod. Nanda na. Kanang natawahan na, kaya ako ang apuhan ng gilngig sa gayo. Mga ba? Oh, kato si Tatang Intis, gilngig. Kung sa may ang gibuhat sa una, Brad Idil? Si Tatang Intis, takop niyang ukoy. Ade? Oh, birahon ta siya, Dagat ha? panis dagat. Taga pusod niyang tubig. Tanay, kuptan niya tiyan niya, guruyong siya mayo niya. Doon ang siya orasyon. Orasyon na niya, mura sa bato siya, di niya magda. Yang iinay, pagkuot itong nakupot nga okoy. Kalitan niya dira. Pag salta mo na, jabang mo ko yung buhito. Masya forma Idil ko no? Ha? Masya forma ng okoy. Murag tao, pero ang mga, doon na yung mga silik. Ano yung nila? Okoy siya kinakaw ni basa-basa. Okay, gidakob ni Tatang Intis. Ida sila. Oh. Nya, ibutang niya itong dakong tagyaw kayo. Oh. Sud sila. Dito tipas sa kuan eh. Nya, doon ay pinaptungog tumayo. Din ay taga Manila niya na. Lili itong tagyaw. Lilia. Gihog man yun. Slaitan. Nagdinha eh. Ngangangangukoy nga. Wala gahom na okoy Idil? Kada mong mubira pa, patay ang nagtao. Yan Okay. itong niyang ibira nga may laki man sa Tatang Intis. Basta lang. Anya karon, itong ko na inoy. Ang ibong ukoy. Ingon sa Tatang Intis, pilay-palit ni mo. Ingon, palit mo ulit sa kalibo. Yan ito, puting madakuha na sa kalibo. Sa pesos. Malit yun. Yun. Di na madag sa kalibo doon. Yung may baligyan ni mo na, ako niya lang sa kalibo, ako ihatag ni mo na dayon. 2,000. O, 2,000. Dako na ng panahon na ito. O, dakon kayo. Ang hatag din yung Tatang Intis ito niya. Nakaroon. Saan ni mo na, sa doon mo ko dito yung kuwan, patanawan dito sa Manila. Ako na yung patanawan. Di basta-basta no? Okoy gidakop Idil no? Uy may laki mo kadakop okoy dahil. Wow, nga ingat sa Tatang Intis. Na akong ipakita ninyo. Diyan ang mga silingan ba? Tanaw mo. Sa sama na ano eh. Sa yung may kabaw dire, kisa ng kabaw, kikot dire. Ako ni isa kang lubi, mga huwag ka hak-hak, mga unom ba. Kabaw na ko kayo? Oh, isa ka na lubi. Kito ang nakadakop okoy? Oh, ingon, tanaw din mo to. Ay man, be, tanawon ta. Ingon to, baghasa naman ko sinang ko. Baka, ipugnan din Tatang Intis yung kapitsungan man na. Saka na siya, saka. Saka yun. O, saka yun, pag-abot sa kato, ang upat, itay ng kabaw. Yung kabaw na upat, 5. Pertinda ko ang kabugat mga Idil. Unom. Oh. Huwag siya unom. Dito, bitay yun. Unsa dakong tao na imong kana siya? Wala siya kita. Oh. Yan karon,
naog siya, hinay butang tabaw kay mapiar niyang mahagbong. Oh. Butang siya. Nya, sama inyong tanaw. Magic. Isa to. Di na yun. Oh. Yun siya. Nagduda mo ito, magic ka na? Oh, yun, magic tina, ingon ay magic. Ah. Ya kini lubiro ang isakan. Yung may pagtindaghan ng sagayan. Ligay mo. Kaya ako ning muyugon. Giuyog. Tagak. Tagad ka ng lubi. Itang ngiga na yung bulidara. Labaw ito taga-runda na Labaw ito taga-runda na yung bulidara Oo. Ha? Tingnan yan. Ya doon ay kuan kining Buwi, wala na patay na. na bayad. Dugay na. 120 edad. Ito mo, dako bugbitin eh. Imo, dawindim sa imong dakpon. Brother Dale, dawindim mo imong dakpon. Yun sa dawindim, dakop mo? Ano itong nasbutuan. Nya. Kaya karoon, atong padayon itong istorya ha. Ining kuan. Mo to nga kuan to nga buniog ito para. Oh, kabaw, sakal si lubi. Oo, niya atong Mateng ngiga rin, no? katong lubig, uyog, lagpot na hasta kung laking lagpot. So, ang rason sa Dale na ito'y orasyon. Na ang ilingiging mga orasyon, presa imong ingon, di na, O, runda rin. o ronda, o niya. Karon librito, nga, ingon kadakatin din. Mutobo, katoliko. Librito. Katoliko sila. Katoliko, no? Ade? Katoliko. Nga katustang intis, pare mo to. Ade? Yan yung ligawa sa mga pare. Minyo? Oh, Pare din ito. pare ito siya. Niya karon, kay namatay man, doon to siya ay sungkod na wayan na kanang kuan gani. Kan pas kuwayan gani tinggahian. Ginhaoy niya. Guod. Ang uod. Ang uod mo na nagkuhan sa bata. Buktong sa bata, dito nagpangang. Ito mga orasyon ng handayaw. Kunya nakakuha man na katumang igsuong papa. May nakakuha ng yang sungkod nga isudlan ng orasyon. Muna nga, pagmatay na ulo, gihatag siya anak ni Charlie, naarong Alex. Unya, ningon sa Alex, magkita siya na ko, kaya ko, Alex Abredo. Juan, inad. Oh. No, ang iyang inahan, Lariosa, plan ako. Ya karon, kaya iyam nang ni ipakita nun ako. Ako ingnon siya. Kulahi ning ako, anong wala mong kumusakar ng mga orasyon na. Ako sa sustian yun. Kanang orasyon ang ilig na sa atong mga apuan. Yan, hindi mo musakar ka, be, tanahon ta. Kini ako lain eh, kan Jesus Christ ning orasyon ning ako Unique na yung mukha. Oh. Di na basta-basta naman si Kristo. Nakakita ko, Labing kamanan ng matuog na Diyos. nakakita ko, Orasyon meaning prayer. mata. Usa ka mata sa lubi. Oh. Niya nag-ampo sino nga dungagan na ning mata ha. Na dungagan mag duha ka mata, dagong lubi. Dito ka mata. Yan ang ngita ko asam ning mata ha. Na kitaan ko sa lubi, pero doon na gani. Nakita ko man din na sa Chutukos. Ang tuwa ka mata. Dayon ni mong hanga dito sa simbahan. Di na sa tapang ko simbahan. Kakog yung mata. Naadang babae. Idahagi dito. Ang babae, si Santa Animasula. Kung din siyang dughan, si Santa Maria mo yung espiritu na tinuod. Usang pikas, tuon yung dapit, kaya din naman nakita mo na to, doon na sa babae, gingan hilnag. Usang pikas nga doon na kayo yung babae. Na may babae, ibutang tiyad. Muntan na ako dito, kaila mo niya, may kaila na, basta kay
kanaaran dinha abot kinsa Santa Maria tinang duha din ha mo kaila de ay nalamog saba ngayon miti kwidim uratis ak iko tukum itsanti inim rupus miling i impasim haksi cha ang atsi brad ang espiritu nga gihatag sa Dios nako cha mo nang atsi sa Dios niya katong ko man na bawil sound man na ang pimirong bawil sound giangkon sa Dios na ako kana amor ka na akong Yahweh yang unom kabawil sound uyo unom na na anak si istula sa pare kay gikan na si istula sa mga birhen. Ang istorya mato ba ang Reggie Solidar nga koeksis pare nga ang kitong pare nga naigiwa ni Dolos pare nga sa ingon ang iwan nga di ka pare. Yeah. So mo to ang style ang istula isulob ko no hadlok ang dautan power din istula na Ano pa na ang istula Tres Cruces na dinis kang pugo sa uknat ngan dili sa tuo nga bahin nga bitay nga istula tanhaksak sabi ka sa bahin sa mitpak sa to pa STM unsa meaning nga STM dinha ni Santa Maria Santissimum Santissimum STM muna nga ang unom kamaai ay uyo nga sa istula sa mga birhen ingon dili siya sa uknat nastir iko nastir iguba nastir irinsi abdiyo bagda sibag dinag yuba basta na idil muna brad unya ganti ng balay ni ore kita ganti balay taas ang fourth floor ni Brad. Patandana ni. Sa ideal ni hari ni sa akon. Balon. kita Ha? kita mo mga amigo O live ko ni kita ni. Bali man.